Tonight, God's red rose. Karon nga gabi, ang Dios ngayon ang pula nga rusas sa Dios. Do you remember when you were falling in love? Na mabatian pa ba ninyo nga sa panahon kamo na first time na higugma? You see a girl. Kita kag gwapa nga dalaga. What's your name? Utana ka unsay imong ngalan? Where are you going with your life? Sa may imong mga plano sa imong kinabuhi. And then you begin to get a relationship. Niya magsugod na rin kaniyag ibid-ibid mga kaigsunan. And maybe you hold hands together. Maabot ang panahon nga magginunitay na mo sa inyong mga kamot. And then comes the big day of the first kiss. Maabot tayo na ang pinaka dili malimtan nga adlaw kanang una gyud nga halok. Where was your first kiss? Asa akong una nga halok? Bangkok, Thailand airport. Abot kami dito sa airport sa Thailand. And then maybe you're lucky you get to be married. Unya, pag human, pertigin nimong swertiha, maminyo na ka. God wants the same with you and with me. Gusto po na sa Dios himoon alang kanimo o kanako niini nga He gabi. wants to get closer and closer and closer. Gusto siya nga makaduol kita hantong makaduol kita kaniya. That's why He made us. Mao hinungdan nga iya tang gibuhat mga kaigsunan. He's not happy with just the monkeys. Nalipay ta kay wala ta sama ang atong dagway sa mga unggoy. You can't talk to the monkeys. Dili ta pwedeng makaistorya sa mga unggoy. He makes man and woman. Iya yung gibuhat ang usa ka lalaki o usa ka My babae. God, Ang akong Dios, you can talk. baka pwede na to siya pakigsultihan. And then He made a wedding with Adam and Eve. O naghimo siya og usa gayud ka espesyal nga kasal kang Adan ug kang iba. And He gave them a gift we call making love. O gitagaan sa Dios sila usa ka gasa sa paghimo og paghigugma. One of the greatest pleasures anybody knows Usa gayud ka nindot nga pagpamati o pamati sa wala gyud uban nga Then nakabalo He niya. gave one more gift on that same Friday afternoon. Og ni anang adlaw naghatag pagid siya ng gasa ni anang Biyernes sa hapon. On the seventh day, God rested from His work. Og sa ikapito nga adlaw nagpahulay ang Dios gikan sa tanan niyang buhat. And God blessed the Sabbath day and made it holy. Og iyang gibalaan ang adlaw nga ikapito og himo kini niya. God Nabalaan. wanted to be with the people. Ang Dios gusto gayud diha uban sa katawhan. That's why He made us like God. Mao nga iya tang gihimo sama sa iyang dagway. So God made two gifts. Og busa nagbuhat ang Dios og duha ka mga gasa. Marriage and making love. Ang pagkaminyo og ang pagbuhat og paghigugma. And the Sabbath to be with God. Og ang adlaw nga ipapahulay nga ubanta sa atong Ginoo. He says, call the Sabbath a delight. Kini gitawag nga ang adlaw nga ipapahulay usa gayud ka nindot nga eksperyensya. What happened? Unsa may nahitabo mga kaigsunan. Everybody wants to make more love. Ang uban gusto gyud nga makahimo pagyog nindot nga gugma But relasyon. what about nga the gugma. Sabbath? Unsa man ang unsa may sa adlaw ipapahulay mga kaigsunan. Every day of creation supposed to be better than the day before. Matag adlaw ang pagbuhat o paglalang sa kalibutan nagakanindot mga kaigsunan. First day, God made light. Ang unang adlaw ang Dios naghimo sa And kahayan. then air and water. Og sunod iya ding gihimo ang tubig. Then the land and the trees and all that. Og ang yuta og ang mga kahoy og ang uban pa. Then the sun, moon, and stars. Og ang bituon og ang bulan. And the birds and the fish. Og ang mga langgam og ang mga And isda. all the animals. Og tanan nga mga mananap. And man and woman making love. Og ang babae og ang lalaki naghigugmaay. But not the best. Pero dili pa na mo'y pinakanindot nga The eksperyensya. best was God made a Sabbath. Ang pinakanindot mao gid nga ang Dios naghimo sa adlaw nga To ipapahulay. be with God. Makiguban sa Ginoo. God is a lover. Ang Dios usa gayud ka mahigugmaon. People think God is an angry, yelling God. Ang mga tao nagunahuna nga ang Dios usa gayud ka maisog nga Ginoo. Oh, God is a lover. Dili ang gugma, ang Dios usa ka mahigugmaon. You watch an old movie like Titanic. Nakatanaw tingel mo sa salida nga Titanic. Two kids just love each other. Duha ka mga batanon naghinigugmaay pag-ayo. She's supposed to be married to the rich man. Siya unta maminyo dito sa usa ka dato nga tao. But now she's just in love with Jack. Apan grabe gyud ang ihang gugma ngadto sa kang Jack.
That's how God feels about you. Mauna nga pagbati, ang iyang pagbati kanimo sa Dios. God wants to have a relationship with you. Gusto niya nga ang Dios makarelasyon kanato, matag-usa kanato. Jesus knocks on the door. Ang Dios nagpanuktok sa pultahan. Says, if any man hear my voice, O kinsa makadungog sa akong tingog, open the door. mag-abli sa maong I pultahan. will come in. Ako gayud mosulod. I want to be with you. Og ako makigsalo diha uban kanimo. We have a little drama. Dunay usa ka gamay nga himo nga drama. Okay, guys, you're ready. Oh, mga kauban diha, andam na ba mo? Can you give them a hand? O silang pakpakan mga kaigsunan. We do that drama every week, but that was pretty good. Kanunay na mo nang ginahimo kada semana pero kato mo'y pinakanindot nga The tanawon. girl thought she had a date to be with the boy, Ang babae aduna ta siya ay date uban ni atong usa ka lalaki. but he ignored her. Apan daw wala panumbalinga sa lalaki. Jesus comes down for the Sabbath every week. Ang Dios magakanaog uban diha kanato matag adlaw nga He wants Sabado. to be with you for a Sabbath. Gusto siya mga kaigsunan makiguban kanimo diha sa adlaw nga ipapahulay. But if you don't come, Apan kung dili ta mo adto, then Jesus goes away with no time with you. ugon niya sa Jesus siya magpalayo kanato ug wa na siya panahon kanimo. Jesus wants to have a Sabbath with you. Gusto ang Dios nga aduna tay panahon sa igpapahulay kanato. Every belief we have Matag pagtulunan nga atong nabatunan. has to have to do with Jesus. Aduna kini kalabutan diha gayud ni Jesus nga atong manuluwas. What does the Bible say? Unsa may gihisgutan sa balaang kasulatan. We follow the Lamb wherever He is. Sunda ang kordero kung asa siya muadto. Wherever Jesus goes, I follow Jesus. Bisag asa muadto si Jesus, musunod ako kaniya. What did Jesus do? Unsa may ginahimo ni Jesus? He kept the Sabbath. Siya nagbantay sa adlaw nga ipapahulay. As his custom was, Jesus went to the synagogue on the Sabbath day. Ug sa iyang nabatasan siya Jesus misulod sa sinagoga sa adlaw nga ipapahulay. Jesus kept the Sabbath. Si Jesus nagbantay sa adlaw nga ipapahulay. I follow Jesus. Akong gisunod si Jesus On the seventh day, sa ikapito ka adlaw. Saturday,
Sabado, I go to church to be with Jesus. ako moadto sa simbahan, ako makig-uban kang Jesus. I have a parable for you. Aduna ako usa ka parabulo alang kaninyo. There was a pretty girl, Duna gayoy usa ka gwapa nga the dalaga. most beautiful girl in the school. Usa gyud pinakagwapa nga babae dito sa tulungan. Bright mga Christian. kaigsunan. O niya bago pa gyud mga Every kaigsunan. boy wanted to be with that girl. Matag batanon sa maong tulungan ganahan gyud nining bayana. But the big dance was coming. O ang usa gayod kadako nga sa sayaw nagsingabot. And she asked this boy to take her to the dance. O iyang giingnan kining maong batanon nga dadon siya ngadto sa sayawan. You want me? Ganahan ka nako. I want you to take me. Gusto ko nga ikaw imo kong dadon dito sa maong sayawan. I live 50 kilometers outside town. Nagpuyo ko 50 ka kilometro gawas diri sa atong I gipuyan. don't have any way to take you to the dance. Wala ko ilaing mahimo nga ako kang madala padulong dito sa maong sayawan. She said, no problem. Siya niingon ayog kabalaka. My father owns the Mercedes car dealership. Ang akong amahan mao'y tag-iya sa mga sakyanan nga He nagbaligya. will give you a Mercedes. Tagaan ka niya usa gayud ka Mercedes. Then you can drive me to the dance. Ugon niya imo na dayon kong mapasakay og mahatod ko nimo dito sa He got the sayawan. new car. Kitagaan siya nakabaton siya He bagong loved sakyanan. driving that car everywhere, Ganahan kay siya mag-drive sa maong auto bisan asa siya padulong. racing his friends. Siya gayod tanaw sa iyang mga higala. One night he looked at his watch. Gunya sa kagabi ang gilantaw ang iyang relo. Oh no, this is the night of the dance. Oh, mao man ning takna sa sayaw. How could I forget? Unsaon man di gyud ko malimot ni. The car was so I could go to the dance. Kining auto gihatag kini aron makaadto ko niining maong sayaw. He got a shower. Niadto siya dito, naligo He siya. drove the car 50 kilometers to her house. Gidrive niya ang maong auto og miadto siya sa 50 He kilometro rang the siyang balay. doorbell. Iyang gipindot ang doorbell The father came. og migawas ang amahan. I'm so sorry. Og miingon ang amahan, She pasayo waited ako. 1 hour for you. Naghulat siya kanimo usa ka oras. Finally she went. Og tuwa na siya, naguna na lang He siya. went to the dance. Siya miadto dito sa sayawan. He looked in the window. Siya gayod milantaw dito sa bintana. She's dancing with his best friend. Pastila nakita niya nga ang kasayaw ang iyang higala nga How suod. could I do that? Nganong ako maning nahimo sa akong The kinabuhi. car was so I could be with the girl. Ang auto gihatag para lang yun nga ako mauban ni nga bayi. 4 years later, Upat ka mga tuig nilabay. he got an invitation to her wedding. Nakadawat siya og imbitasyon sa maong kasal. Marrying his best friend. Maminyo na ang dalaga ngadto sa iyahang suod He nga looks higala. at her up in front. She's so beautiful. Og naglantaw sa bayo mura siya kahilakon kay perting gwapaha. Should have been him. Siya unta makaasawa ni adto. Went to the reception. Niuban siya dito sa kananan. He got in line to say congratulations. Og linya po siya, naingon po siya, congratulations. Finally, he's in front of her. Og niya miabot ang yung panahon nga naa na siya sa atubangan She sa looks babae. up and she sees who it is. Og mihangad og siya nakita niya kung kinsa ang iyang kaatubang. And she reached up and she kissed him. Og dungo ba siya unya paghuman muhalok kaniya. And she said, it was supposed to be you. Og mingon ang baye, ikaw unta diri, ikaw unta. The car was so he could be with the girl. Gitagaan ka sa auto aron ikaw makaadto sa The mga babae. Sabbath is so you have a day to be with God. Ang Sabado gihatag pug kanimo aron kita makiguban ka sa If you Ginoo. go shopping or do something else, God is sad. Kung ikaw moadto gayud sa mga tindahan, mag-shopping ka, ang Dios dili malipay. Jesus said, whatever you do, Ang Ginoo nagingon, unsa ang imong ginabuhat, don't lose your own soul. ayaw gyud nga malimtan nimo o mawala ang imong kalag. God made a soul inside of you. Ang Dios nagbutang sa matag usa kanato sa You are iyang not just a kalag. machine. Dili ta usa ka machine. Working and working and running around all the time. Sige lang trabaho og dagan lang sa tanang panahon. Fighting traffic. Siya kanunay batok diha gayud sa Working all the traffic. time. Kanunay gyud nagatrabaho sa tanang God panahon. says one day a week. Apa nagingon ang Ginoo, usa ka adlaw sulod sa usa ka Just semana. stop. Hunong, Just stop. hunong lang gyud. Don't do anything else. Ayaw pagbuhat og bisan unsa, Just my Sabbath. kay kana mao ang akong Sabado. Don't go shopping. Ayaw pag-adto sa mga tindahan. Don't go to the gym to work out. Ayaw pag-adto sa mga gym o paghimo og Don't workout. work on your car. Ayaw pagtrabaho sa imong sakyanan. Don't work on your homework. Ayaw paghimo sa imong mga homework. Just stop.
hunong lang niya ng panahona, to be with God. makiguban ka sa atong Ginoo. I'm going to go home Sunday. Ako mauli na karong Domingo. And Monday, I'm going to go with my wife to Hawaii. Og Lunes, mag-uban mi sa kong asawa, moadto mi sa Hawaii. And we go right away to the beach. Og mudritso mi mga kaigsunan dito sa usa ka beach nga nindot kayo. Take off my shoes and socks. Akong kuhaon ang ako ang sapatos o buon po na ako akong medyas. Walk in the water. Og mulakaw ko diha sa tubig. For my soul. Ang akong kalag. All the problems go away. Ang tanang mga problema, mga hanaw ang tanang. No more traffic. Wala na'y traffic. No Facebook. Wala na'y Facebook. No texting. Wala na'y sigig text. For my soul. Ako na lang yung kaugaling. Every Friday night, Matag Birnes sa gabi when the sun goes down, sa dihang ang adlaw magsalop na Sabbath. ang igpapahulay. Light some candles. Magdagkotag mga kandila. Stop everything else. Ihunong ang tanang mga buhat. Someday we're going to go to heaven. Pila ka mga adlaw, maabot, moadto kita sa langit. But every Sabbath we get a little taste. Apan matag Sabado, kita gayon makahimo sa pagtilaw. In Ginagmay heaven nini. we're not going to be shopping. Dito sa langit, dili na ta mahimo dito nga moadto sa mga shopping We're malls. not going to go to a store and buy Dili na things. ta moadto sa mga tindahan ug mapalit og mga butang. All you have to do is think about it and Jesus will give it to you. Ang atong buhaton na lang ni ana, ato lang ang hunahunahon og diha lang skalit ihatag sa Dios kanimo. I don't go shopping on the Sabbath. Ako wala magadto sa shopping mall kada Sabat. We're all going to go to church on the Sabbath. Ako moadto sa simbahan matag adlaw ang ipapahulay. Anybody going to miss church on Sabbath? Aduna ba mga sipyat sa pag-adto sa adlaw ipapahulay sa simbahan? Hey, you want to go to church with us? Hey, gusto ba kang moadto kana uban kana ko dito simbahan? Jesus going to preach today. Si Jesus magwali karong We're adlaw. going to have the music like this. Atong himuon ang mga alawiton nga sama ingon ini Come kanindot. on, let's go. Dali, adto ta, uban ta. No, I don't think I want to go today. Dili tingali murag di ko kaadto ng Next week, adlaw. maybe next week I'll go. Sige, tingali sunod na lang simana. Sunod lang simana. Nobody will ever miss worship with God in heaven. Kinahanglan gyud wala gyud masipyat sa paghatag og himaya sa Dios dito sa So we langit. go to church on the Sabbath. Kinahanglan gyud moadto ta sa simbahan kada adlaw My ipapahulay. father died. Ang akong amahan namatay. 22 years now without my father. 22 katuig na wala na ko'y amahan. But when we get to heaven, he will be alive Apan again. sa diyang moadto ta sa langit, siya mabuhi pa pag-usab. All my brothers, we will all get together. Ang uban sa kong mga igsoon, kami magsalo diha. sa Nobody kananan. missing anymore. Wala na gyoy amo siya nga makalimtan, dili na mahitabo. So on Sabbath, Ni anang adlaw ipapahulay. we get together with all our favorite people. O kami mag-uban, uban sa atong mga hinigugma. And we have our best food. Og naa ang pinaka nindot lamian nga You eat on pagkaon. your best dishes. Og naa na makita nato ang atong ganahan kayo nga It's a taste kalanon. of heaven. Mao na ang pagtilaw diha sa usa ka nindot nga langit. Sometimes people ask me, what can you do on the Sabbath? Ano yung mga tao mangutana nga unsa may inyong himuon sa adlaw nga ipapahulay? If you can do it in heaven, Kung ato nang mahimo dito sa langit, you can do it on the Sabbath. mahimo po nato na sa adlaw nga Sabbath is ipapahulay. a taste of heaven. Ang adlaw ipapahulay usa gayud kat pagtilaw sa usa ka nindot I nga hope langit. you'll try it. Ato nang sulayan mga kaigsunan. Sabbath can be just a great, great day. Ang igpapahulay usa gayud kadako gayud nga adlaw. And yes, I keep it because it's one of the 10 Commandments. Oh, akong gitipigan ang usa gayud kasugo diha sa napulo We are kasuguan. not saved by the Sabbath. Wala ta maluwas sa adlaw nga We are igpapahulay. saved by Jesus and by Jesus alone. Kita lang naluwas diha kang Hesus o kang Hesus ra gayud. But Jesus says, Apan si Jesus nag-ingon, if you love me, keep my commandments. kung gihigugma mo ako, bantayi ang akong mga sugo. He said at the end of the world, there will be one church. Na siya nag-ingon nga sa katapusan sa kalibutan, aduna lay usa ka simbaha And they will iglesia. keep all the commandments of God. Og sila gayon magasunod o magatipig sa kasugo sa Ginoo. We want to be that church. Gusto kita ni ana nga iglesia Not going to change any commandments. nga wala mag-usab gyud bisan sa gamay nga We're going sugo to keep sa all Dios. 10 commandments. Magatuman ni anang tanan nga mga sugo sa Dios. So now we have to ask a question. Karong gabi ako mangutana kaninyo, If Saturday is the Sabbath, ang
Sabado mao gayud ang igpapahulay. Seventh day Sabbath. Ang ikapito kaadlaw nga How igpapahulay. come so many people keeping Sunday now? Pero ngano man nga mas daghan man ang nagbantay sa adlawng Domingo. God created a Sabbath back at the beginning. Ang Dios nagbuhat sa adlawng ipapahulay gikan gyud sa sinugdanan. Thousands of years, everyone kept the Sabbath. Nilibo na ka mga tuig ng labay, nagamping sila o nagbantay sa adlawng ipapahulay. Jesus didn't change it. Si Jesus wala mag-usab sa adlaw nga ipapahulay. The disciples didn't change it. Ang mga disipulo wala mag-usab sa adlaw nga ipapahulay. Who changed it? Apan ang pangutana, kinsa man ang nag-usab. 150 years after Jesus, 150 ka mga tuig human sa Jesus. a few people began to worship on Adunay Sunday. mga katawhan nga nagsimba og sugod sa adlawng Domingo. Sunday. Adlaw nga Where did we get the name Sunday? asa man nato gikuha ang pinulungan nga Sunday. Day of the sun. Kini gitawag og adlaw sa usa ka adlaw. People worshiping the sun. Ang mga tao nagsimba na sila diha sa mao nga adlaw. I've been to the church in Rome. Nakadto ko sa simbahan dito sa Roma Big hole in the roof. ug dito sa bungbong sa maong simbahan. And when the sun came, they worshiped the sun. O magulat sila o mulabay na gani ang maong adlaw mga kaigsuonan. How does Musimba God sila. feel? Unsa may bation sa Dios ni ana mga They're igsoon. not worshiping God. Wata nagsimba diha sa They're Dios. worshiping the sun. Ato nung gisimba ang adlaw. But not the God who made the sun. Dili ang Dios nga nagbuhat ni anang adlaw. Now people keeping Saturday and Sunday. Karong mga panahon na ang mga tao nagbantay na sa adlaw ipapahulay og adlawng Domingo. Constantine, the Roman emperor, Si Constantino usa ka emperor sa he said, I Roma. want everybody on the same day. Siya nagingon ang tanan musimba sa mao nga adlaw. Now Sunday. Karon adlaw nga Domingo. All the Christians supposed to move to Sunday. Ang tanang mga Kristohanon kinahanglan musimba na sa adlaw nga Domingo. And the Catholic Church, Og ang simbahan nga Katoliko, they made a law. naghimo sila og balaod. No more Saturday, seventh day. Wala nay Sabado nga ikapito ka adlaw. Now Sunday. Karon Domingo na. We don't say it. Wala ta nag-ingon ni ana. The Catholic Church says it. Ang Iglesia Katolika nagasulti ni There's a ana. book from the Catholic Church. Aduna gayo libro gikan sa mao nga iglesia nga dako. I have this book in my house. Aduna ako'y libro niini dito sa akong balay. Question, what day is the Sabbath day? Ang pangutana, unsa mga adlaw ang adlaw nga ipapahulay? Saturday is the Sabbath day. Sabado ang adlaw nga ipapahulay. That's what they said. Mao na giingon sa mao nga libro. Saturday is the true Sabbath. Ang tinuod, ang Sabado mao ang tinuod nga sa igpapahulay. Why do we worship on Sunday Apan instead of Saturday? nganon kita musimba man sa adlawng Domingo sa kundili ang Sabado. Because the Catholic Church transferred the holiness from Saturday to Sunday. Tungod kay nga Iglesia Katoliko nagbalhin sa pagbalaan sa adlaw nga Sabado padulong sa Domingo. Is that okay? Kana okay ra ba na? Maayo ra ba na? God made one day holy. Ang Dios naghimo og usar gyud ka adlaw nga balaan. And now someone says, I'm going to move it. Unya na uban nga mga tawo maingon sila ato ning utruhon. Our church will never change. Ang atong iglesia dili gayon mag-usab The niini. whole rest of the world can change if they want. Bisan ang tibuok kalibutan pwede nilang utruhon unsay ilang gusto. We think God is too important. Kay atong gibati nga ang Dios good mao'y pinakaimportante. I don't want to go to heaven someday. Dili ako gusto mo adto sa langit sunod nga God, panahon. we change your day. Unya mo ingon na ta Ginoo, amo biyang giusab ang imong I adlaw. hope it's okay, God. I hope Ginoo, okay ra ka na. I'm too busy on Saturday. Tungod kay busy kay ko sa adlaw nga Sabado. I'll see you on Sunday, God. Magkita lang ta Ginoo sa adlawng Domingo. Day of the sun, God. Okay? Adlaw sa usa ka Dios nga adlaw. Does it matter? Nabanay dako nga kuan man kaigsunan kanang pagbati Does God kaninyo. care what day you worship? Ang Dios gayud nagamping kanato sa adlaw nga ipapahulay. He said, I gave them my Sabbath as a sign between me and them. Siya nag-iyon, gihatag ko ang akong adlaw ipapahulay ingon sa katimaan, taliwala kanila o kanako. The Sabbath is a sign that you belong to God. Ang adlaw nga Sabado, usa katimaan nga ikaw kabahin sa Dios. I will give you a small illustration. Ako mong tagaan og jutay nga ilustrasyon. You have some rags. Mo nakita diha warag daghang mga trapo-trapo o You can do panapton. whatever you want with these rags. Pwede nimo ni himuon o kung sa imong gusto nga buhaton.
You can wipe your shoes. Pwede nimo ni itrapo sa imong sapatos. I've been going to the camp every day. Adto ko sa camping kada adlaw. My shoes are terrible. Ang akong sapatos pertig yung I hugawa have to wipe parehang my duha. shoes. Ako yung trapuhan ang akong You sapatos. can wipe the floor. Pwede nimo ni gamiton pagtrapo sa You salog. can wipe the car. Pwede nimo ni gamiton para sa pagtrapo sa imong sakyanan. But if you take those same rags Apan kun imo ning kuhaon nga maura gihapon nga mga panapton and make a flag, ug maghimo tag usa ka flag. now you cannot wipe the floor anymore with that. Karon dili na pwede nga imo ning gamiton og trapuhan nimo ang salog. You have to turn around. Come over here. There you go. Now, like the Filipino flag. Karon ganahan kay ko maglantaw sa flag sa Philippines. You cannot wipe the floor with that. Dili na mahitabo nga imo ning gamiton og imong itrapo sa It's salog. the same rags, Parihar ni sila nga panapton. but now it's a flag. Apan karon gihimo nang usa ka flag. It stands for your Kini country. gayon nagbarog tumba sa imong nasod. Soldiers die for the country. Daghan kay mga sundalo nga matay sa ilang nasod. You cannot do that anymore. Dili na nato mahimo mga When kaigsuonan. Manny Pacquiao wins a boxing match, Si Manny Pacquiao kanunay mudaog sa boxing. what flag does he get? Unsa man ang flag nga iya kanunay nga ibandira. Always Philippine flag. Kanunay gyud na usa ka Pilipino nga He doesn't flag. get the Thailand flag. Dili siya mahitabo magkuha og flag sa Thailand o China mga iwara-wara. flag. Dili pwede ang China nga flag. You better get the right flag. Kinahanglan ang insakto gyud nga flag. The U.S. gets the U.S. flag. Ang US flag makuha ka sa US flag. When they run around the race Kung ikaw mulakaw amudagan diha sa usa gayud ka and they win lumba. the race, Unya mudaog ka sa maong lumba. they go get a flag. Kuha ka sa imong And flag. they run around again with the flag. O magtuyok ka, magdala uban sa flag. Nobody gets the wrong flag. Wala gyud sa gayon nga mukuha sa sayop nga flag. It's too important. Ang importante gyud kini nga flag sa imong nasod. When they get the gold medal, O makuha na nila ang bulawan nga medalya, you get to stand on top. mo tindog ka sa pinakataas. You are number one in the world today. Ikaw na mao'y numero uno sa tibuok kalibutan. And they put your flag. O gunya, ilang ipakita ang imong flag. They never get the wrong one. Dili gyud sila kinahanglan masipyat sa pagbutang sa mao nga flag. It's the sign. Kay kana timailhan Your country. nga kini nga flag mao ni ang flag And sa God akong says nasod. the Sabbath is my sign. Ang Dios maingon nga ang Sabado mao ang akong timaan. The Sabbath is my flag that you belong to me. Ug ang Sabado mao gayud ang flag ug ikaw kabahin na kanako. And once God makes something holy, Kini gihimo sa Dios nga usa gayud kabalaan. you cannot move that anymore. Dili na kana pwede nga imo pang balhinon pag-usab. When you get married, Kaniya nga ikaw maminyo. you come down the aisle. Mutindog ka ug niya mo marcha ka padulong dinhi sa You atubangan. say, I will be faithful to you. Og ikaw moingon ako magmatinud-anon kanimo. I will never hurt you. Dili kanako pasakitan. They call it holy matrimony. Kana gitawag mga kaigsunan nga balaan nga pakigsaan. You cannot change that anymore. Dili na siya pwede nga usbon pa nimo. You cannot see a pretty girl and go with her. Dili na mahitabo nga makita ka gwapa nga dalaga unya moban na lang You kaniya. cannot change it from her to her. Dili nimo siya mausab gikan niini nga bahay ug niini nga It's babae. holy now. Kay tungod ikaw naghimo nagbalaan nga pagkasaan. God make the Sabbath holy. Gibuhat sa Dios ang adlaw ipapahulay nga balaan. You cannot change it anymore. Dili na pwede nga ato ng usbon. There was a little girl. Dunay usa ka gamay nga bata. The day it's raining, she can't think of what else to do. Iabot ang adlaw sa tingulan ug wa siya mahimo nga wa siya mabuhat. The mother says, color mommy a picture. Ingon ang inahan, mintras gaulan, drawing ko, kolore ang Mommy's picture. favorite color is red. Ang iyang mama, ang paborito nga kolor, mao ang pula. Color mommy a picture in red. Unya, buhati ko og drawing og kolore og pula. She comes back, O niya, siya may adto siyang inahan. all in blue. Ang tanan niya nga magikolor, blue ang kolor. What does the mother do? Unsa may gihimo sa inahan? Does she get mad? Masuko ba ang iyang inahan? Throw it away? Iya bang ilabay mga No, kaigsunan? the mother still loves the little Dili. girl. Ang inahan, iya gyapon higugmaon niyang And anak. God still loves everybody no matter what day. Og ang Dios may gugmaon gihapon ni bisan kinsa bisan ang uban kanato dili nakatsimba niya nga adlaw. But Apan
If the mother says my favorite color is red, Apan kung nanginahan mo ingon, ang akong paborito nga kolor pula. but the little girl does blue, O guniya iyang gihimo, blue ang iyang gikolor. that little girl says, I will love you, Mom, Moingon ang bata, moingon siya, ma ako gyud kang but I will gihigugma. not love you your way. Apan dili ti kahigugmaon sa imong mga paagi. I love you my way. Akong ganahan ang akong kaugalingon nga paagi. We say we will follow God's way. O niya mo atong sultihon karong gabi musunod If God ta says sa Saturday gusto sa is the Dios. Sabbath, Kung moingon ang Dios nga mao ang Sabado mao ang igpapahulay, I keep Saturday. ato nang bantayan I ang went to Sabado. Dubai, Niadto Miss Dubai. Muslim country. Usa gayod ka nasod sa mga Muslim. I got there on Friday. Dito ko naabot Biyernes. I saw a church with 1,000 people. Kita na kung sa kasimbahan, I say, what sulod is sa that? daghang mga tao. What is that? Aun sa man to mga kaigsunan. Catholic Church. Kana ba usa ka Katoliko nga iglesia, nga simbahan? Why are they on Friday? Apan ngano nagsimba sila adlawng Biyernes? Because they have to work on Sunday. Tungod kay sila manggon mo buhat og adlawng Domingo. They're not keeping the Sabbath Saturday anymore. Wala na sila nagbantay sa Sabado ilang ipapahulay. They're not even keeping Sunday. Wala na po sila nagbantay sa Domingo. Now they move to Friday. Apan ilang gibalhin sa Biyernes. We cannot. Dili pwede. We will follow God. Atong sundon ang atong He Dios. wrote with his own finger in the Ten Commandments. Iyang gisulat ang napulo kasugo sa iyahang mga tudlo. We will never change. Dili kana mahimo nga mausap. Many of you have been worshiping Sunday all your life. Amo daghan kaninyo nagasimba og adlawng Domingo sa inyong kinabuhi. You didn't know that God made the Sabbath on Saturday. Tungod kay wala kita masayod nga gihimo sa Dios ang ipapahulay nga Sabado. I encourage you to change it back. Ako mong dasigon nga atong hinahinayan pag-usap. Sunday was the copy. Ang adlawng Domingo alang na sa mga Go back to the iglesia. original. Balik tangadto sa tinuod. Ang una gayod, Keep the Sabbath with us. bantayan nato ang adlaw nga ipapahulay uban. Book of Daniel. Yes, magatawan si Ginoo. Lantawa si Daniel, They had the big golden statue. doon na sila'y dako kayo nga gibuhat nga dako kayo nga imahe. They said, you better bow down. Ingon ang mga tao, kinahanglan mo We'll throw buyok you mo in niya a fire. Og dili mo muyokbo niya na ay tambog mo sa kalayo. 3 Jewish boys. Tulo ka mga Hudiyo nga mga batanon. You're not supposed to bow down to idol. Dili sila, wala sila maanad sa pagyukbo sa mga Dios-Dios. One boy said, what are you going to do? Unya ang usa ka batanon na ingon, unsa man ang imong buhaton? I'm not going to bow. Naingon siya, dili ko muyukbo I'm ana. not going to bow to that idol. Dili ko muyukbo ni ana nga Dios-Dios. I'm going to stand. Mutindog ko. Okay, if you stand, I'll stand. Sige, kung mutindog ka, mutindog sad ko. So 3 boys stood standing. Ang tulo ka mga batanon, sila mitindog mga kaigsunan. They will not change. Dili sila mausab. Daniel 5. Ang Daniel 5 nag-ingon. 1,000 people in the banquet. Daghan kayo nga mga tao dinasa sa kasalo-salo. All of a sudden, there was a hand writing on the wall. O kalit lang adunay kamot nagsulat dinha sa bongbong. They could not read it. Dili sila maantigo nga mubasa niini. They called for the old Daniel, the prophet. Ilang gitawag ang mao nga propeta nga si Daniel. Daniel walked in. Og ila kinang niadto dito. They were drinking from golden cups. Nag-inom sila diha gayud sa bulawan nga kupa. They took those golden cups from Jerusalem. Katong mao nga bulawan nga kupa ila tong kinuha gikan sa Jerusalem. They were holy, Ila kining gigunitan, dedicated to God. gididikar kinis Ginoo. Now they stole them and brought them to Babylon. Apan ila kining gikuha o gikawat o gidala sa And ilahang they're drinking alcohol. o ilang ibutangan og mailimnon nga makahubog. He said, what are you doing? O ang tanan ingon nganong inyo kanang Those gihimo are holy now. kana nga mga butang bala You na cannot drink alcohol from them. dili pwede nga moinom tag ilimnon makahubog dinha sa mao nga You don't kupa. think God cares? Anam Ginoo aduna bay pagbati pa ni ana. Let me read this writing to you. Apa natong basahon kining mga sulat diha sa bungbong. Tonight you will lose your kingdom. Karong gabi mawala kanimo ang imong gingharian. And they all died that night. Og silang tanan nga matay ni anang gabi una. Be careful when you change something from God. Magbantay kita mga kaigsuonan kung mag-usab tag mga butang. Daniel na ginagit chapter sa Dios. Ang usa kayo diha ka sinulat sa Daniel 6. Now Daniel's an old man. Si Daniel ini panahon na tigulang na. Every day he prays at the window. Matagad law magampo siya magatubang siya diha siyang bitana. Morning, noon, and night. Buntag udto ug hapon. They made a law. Og unya sa matag. You cannot pray to God or anyone else, just the king. Dili ta makahimos pag
ampo sa Dios ang hari ra gyud mao ilang or they will balaod. throw you with a lion. Kay og dili nato siya sundon labay ta didto sa mga leon. Now they come to see what Daniel will do. Ug adunay mga tao ilang gitanaw kung ano siya gibuhat ni Daniel. Daniel goes home for lunch. Ilang nakita nga si Daniel ni uli human sa paniudto. He walks in the door. Og naglakaw siya padulong sa He pultahan. goes up the stairs. Saka siya sa hagdanan. There's the bedroom. Na ito ang mao iyang higdanan. Maybe I should pray in the bedroom now. Kasi mayon tingali mag-ampo ko karon dinhi sa I akong don't want to higdanan. be in the lions. Dili ko gusto nga itambog dito ipakaon sa leon. No, he cannot. Dili na niya maoy iyang. He will tumong. not change. Dili gid siya mausab. He opens the window. Iya gyapon giablihan ang And he prays bintana. to God the same way he has always Siya gyapon prayed. nagampo sa Dios pareho niya nga pagampo siyang kinabuhi. That's how we want to be. Kinahanglan mausab kita mga We will kaigsuonan. never change. Dili ta mausab. God made the Sabbath holy. Ang Dios naghimo sa adlaw nga Sabado He put it in the Ten balaan. Commandments. Iyan ang gikulit dina sa 10 kasugo. Jesus kept Saturday. Si Jesus nagbantay sa adlaw nga Sabado. We will never change. Dili nato na usbon mga You kaigsuonan. have to decide what you will do. My friend. Kinahanglan ikaw maghimo og desisyon sa imong kinabuhi. One last story. Usa lang katapusan nga sugilanon. There was a young man. Dunay usa ka batanon, He bought a book in New York City, nagpalit siya og usa ka libro dito sa New York City. World War II. Ang marka ikaduhang gubat. Someone had the book before him. Adunay uban nga nakauna og palit niya ni ana nga libro. And so he wrote a letter to her. Busa iya siyang gisulatan ang mao nga nakaunag He bato wrote a niya letter nga libro. back to her. O niya nagsulat pag balik ang maong iyang They gisulatan. fell in love. Nakasugod siya og He said, paghigugma. can you send me a picture? Og niingon siya, pwede ba nga padalaan ko nimog litrato? No, let's leave it like this. Niingon ang babae, ato lang ni pasagdan, ingon ani tang duha. So finally, at the end of the war, O niya ni humana ang gubat mga kaigsunan. he comes back to New York. Nibalik na siya dito sa New York. He says, I want you to come see me. Gusto ko nga muani ka o niya magpakita kanako. I'll send you a ticket. Ako kang padalaan og usa ka tiket. She says, I'll come on that day. Og siya mga kaigsunan miadto niya ng He adlaw. said, how will I know which one is you? Unsaon man ako pagkahibalo kung ikaw na ba na? I'll be the one with a red rose. Magunit ko sa usa ka pula nga rosas. So he goes to the train Og station. ang maong batan-on niadto sa usa ka train station. Plenty of people coming off the train. Daghan kay mga tao nangaog diha sa train. He's looking for the red rose. Nangita siya sa pula nga rosas. All of a sudden, he sees it. Og sa kalit lang iyang nakita. Old lady. Tigulang na nga babae. No wonder she didn't want to give me a picture. Bantog lang dahil di siya magpadala siyang litrato. How could I fall in love with an old lady? Saon man ako paghigugma niya nang usa ka tigulang nga babae. But he was nice to her. Apan siya maayo gihapon ngadto sa babae. Can I take you out to dinner? Nya ningon ang lalaki, pwede ba gihapon nga akong dalon sa usa ka And pagkaon. then she handed him the flower. Oh, gihatag sa babae ang bulak ngadto She sa said, batanon. that lady there gave me money to give you the flower. Katong bayhana dito, naghatag na kong kwarta nga, ihatag na kong bulak diha nimo. There came the beautiful girl. Oh, diha ay ang pinakagwapa nga babae. She tested him. Gisulayan lang diay siya. How would he treat the old lady? Unsaon niya pagtratar ang usa ka tigulang nga babae. You love me when I'm young and pretty. Hinaot nga imo kong higugmaon sa diha nga ako batan-on og gwapa But when I kayo. get old, Apan ko na ko matigulang. will you change? Hinaoton ta nga dili ka mausab. We will never change. Mga kaigsuonan, The dili Sabbath is mausab. God's red rose. Ang adlaw ipapahulay og Sabado usa gayud ka We rusas say na to pula sa God, the Dios. rest of the world can change. Kita mo ingon sa Ginoo ang tibuok kalibutan pwede silang They want to mag-usab. worship on Sunday or Friday. It's up to them. Sila magsimba Biyernes, Sabado, Domingo, sila mag-usab. We will never change. Apan dili na to usbon. I invite you to think about it. Ako kamo hangyon nga ato ning pamalandungan pagayo. We have a song for you now. Adunay lawiton nga giandam alang kanatong tanan. Someday we are going to bow before God. Sa umaabot nga mga adlaw kitang tanan muyukbo sa atong Dios. When your time comes to bow before God, Kung imo ng panahon sa pagyukmo diha tubangan sa Ginoo. you want to be keeping Jesus Sabbath or another day. Imo bang gibantayan ang adlaw Sabado o lain ba nga adlaw imong gisimba? You think about it.